Matug ba ni Mr. guys, mo ato mi sa Lila sa sanctuary sa Dolphins. Ani sugot ko dayon guys. Taas-taas among biyahe ani guys. Mga isa ka oras tingali og tunga. Hinay-hinay raman guys. Og mulabay jud ta ani sa lungsod sa Lila guys kay ani man din ang maong sanctuary. Og mao na ni guys atong nakita. Hello guys, good morning. Ani nga akong Mr. guys, mo ato midto sa Lila kay doon ako noy sanctuary sa Will. Mutan-aw ko mi guys kay wa pa man ko kita aning dapita, so na-excited kay ko guys. Pero layo yung kayang biyahe guys kay matod pa ni Mr. Kapin sa oras kuno ang pagpadagan dito kung hinahinay lang ang pagpadagan. Kay manguha pa mi og mga video sa Isikadaplin guys. Kay para tang malingaw. Anindot pud kayo ang kinaiyahan kung imuhang kuhaan og mga videos labi na aning mga dagkong bato. Makita po nato ang daplin sa karsada guys. Kay along the highway man ni sidya. Kining dapita guys, naani sa lungsod sa Lila. Makita po nato ang ilahang munisipyo guys. Colorful, di ba? Lami kay tanaw ng ilahang munisipyo. Lami po kay tanaw ng ilang baybayon guys. Labi na sa ilang kabungturan, lami kayo og view. So ma-attract jud ka ni guys. Mong sindan jud kag panguha og view ani. Hinay-hinay ra nga mo ang pagpadagan sa pambut guys kay sa gikayon ko na manguha lagi ta og mga maanindot nga view. Ug tinaw pud kayo ilang dagat aning dapita. Luwag pa ani guys. Luwag pa atong maong punta. Tuwa pas luyo nga bahin ang sanctuaryo. Layo-layo lagi guys gikan sa lungsod sa Lila. Sa luyo nga bahin ani guys nga kakahuyan anha ra nato makita ang sanctuary.
Lagi kay pambot man among gisakyan guys, pa hangin-hangin pumigpanagsa. Enjoy man kaayo guys, kawa may baod. Agabawon mi ani guys og snack. Kay wala gutomon mi or unsay kakulian sa amo ang paglabigar. Dunay mi masima-sima. Arang inita guys kay human man ni sa bagyong aghon. A few moments later. Og mulabay pag yud ta ani guys sa unahan. Dili mi moagi sa tungod guys, dire ra mi sa loud gamay kay murag naa na may murag daghamang tao guys, dili na ta makasud sa tunga-tunga ari ta sa daplin. Nagpaghandlok po mi guys kana ay daghang security. Di ara mes daplin sa loud guys. Dili maklaro ang dolphins. Sumuyon jud ko guys og dunay dolphins kay mamisik man ang dagat. Ato pa makita guys nga daghan kayong mga turista nga nananaw. Dapli man din sa karsada ilahang kuan, ilahang dolphins. Daghan kay mga tao guys nang nitanaw kay do na man di kamalig diri sa laod. Anha magpakaon na ang maong tao guys sa dolphins. Anha po mananaw mga turista niini. So di kay maklaro na mo guys kay medyo ni awn-awn naman. Di wa mi kakita sa dolphins pero ang mga tao nakita namo og ang panagsang pagpamisik sa dagat kay dire ra man lagi mi sa loud wa man mi diha sa tungod kay mahadlok lagi mi guys og makapanubag na unsa mi og nami mga violation. So nagpanglantaw ra mi ani guys. Dagha mga sakyanan sa mga turista guys imong makita. Naghadlok pod mi ani guys kay ga-announce ang ilahang announcer nga mo nang mahadlok mi guys mo paduol kay sus Ginoo baka kuan tag violation. Murag nakapangawat gani mi aring loud og video. Muna nagpanghadlok ko ani guys. Arang daghanan yung tao guys. Nitanaw sa ilahang dolphins. Ani din dapit sa lila guys. Kung kisa to ganahan ani mo tanaw. Gani ning mga panahon na murag minus na tingali ni og tao kay udto naman. Nigi kami alas 8 guys. Nakaabot mi mga alas 10 kapin. Ang mga tao ani guys kanang
ulos-ulhos na anay mo saka na ana po mo balik pug sakay. Murag doon lang nagpanglaw guys, ni makita man natong panglaw. Malantaw na tong panglaw guys, kay atbang man. Nangatawa sila guys, kay di day to kuno panglaw. Unsa gatoy nga nga isla nalimot man ko ay. Di day to panglaw guys. Pamilakan. Mamataron. Pamilakan to guys, dili to panglaw di ay. Sorry. Mingon ta pukog sikihor, di man ni puto sikihor. Pamilakan day to guys. Gikatawan ko sa mga bata guys, di day ko no to kuan panglaw. Pamilakan mo dito. Lami po na nga isla nga pamilakan guys. Buhong po sa mga sipod sa nandapita. Balik tani guys. Nang pundon may ani guys, nag-snack. Human sa mong snack ani guys, nanguli na laman pod mi ani. Padong na mi ani na mauli. Kay dili man gyud lagi mi ka-intra ani kay nagkaano da amo ang pambot sa loud guys, layo na gyud mi. Kay nang-snack lagi mi. Modritso na tanig pauli ngadto sa Valencia guys. Nagpasalamat lamang pod ko kay nakahatag pod ko gamay ninyo nga views kabayan aning Dolphin sa Lila. Nining time guys, nanguli na lang gyud mi. At least nakatuod na mi ni maong dapit guys. Maggahin ra tag mga adlaw ani nga dili na ta magpambot mo sakay na tingali tag sakyanan anis mama. Mutan-aw ta dito sa ilahang Dolphins, magpa-register na ta guys. Di na ta aning loud kay igura man ta panglantaw og netas loud. Layo-layo pa jud amo ang ulian guys, manay Valencia katong sa Tumoy. Layo-layo pa jud ning dapita guys. Nagpasalamat ko ninyo guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos guys. Sa sunod video guys, I hope nga nalang gihapon mo ga sunod ka nako guys. Ako mo ingon. Bye bye.